Hello mga igsoon, welcome sa Espiritu ng Gasa. Kato ang pag-isigutan dahil karon no, may tungod kini sa mini nga mga magtutudlo. Ganahan nato kini makaplagan sa Pedro 2. Mini ang magtutudlo ba? Mo ni siya ang mini nga magtutudlo. Tanawa. Mas maayo to nga nanudlo ka, wala ka nakabalo kaysa nakabalo ka magpabuta-buta ka. Nagsige kag ingon nga kami makaluwas di pero wala sa imong binuhatan, dili nga pagtutudlo. Nga mas maayo pa to nga wala nimo gisulti nga ikaw sinugo, ikaw buotan, ikaw nahigugma kaysa imong gisulti na nga sige nang kagkaon sa imong sinuka. Ang nagawa sa imong bahugaw man nga imo lang kaunon pinagi sa pagpakarong ingnon nimo mga buang. Mas maayo boy sugda ang primero boy para mailan na to kinsa na ang giingon gidamin diha kining mga tawana. Tatanawa di sa ibabaw atong para mabalaan na to kinsa na mga tawana. Kani ditso man ka sa kining mga tawana. Sige.